kuko sa iring. Puta naman mga asawa. Di mga ambra sir. Di, mga sira. Huwag mo ko'y asawa, iring lang. Iring lang, okay. Kay iring may mong binuhi. Asawa lang, pero pasuotol lang na to gloves. Sa iring lang sir ay. Iring lang ano naman. Para gamay ra sir ba, ang kuko sa asawa kay dagko mo na sir. Ha? Ang iring siguro. Ang asawa ko pa rin ako. Oh. Di man taas ang kuko. Ang iring. Mga oras sa asawa. Ano ba? Ay, hilabi na og na ang mga bit ang banak, kauras mo jud ang mga asawa. Kuko sa asawa. Kaya, kung magkasayo, mamano, mga oras na yun. Ako sa asawa. One man. Masama to. Masama na to. Suway na. Likod. Ang asawa gyud, may grabe. Ano naman? Mao may ilahang panultihon nga haid yun ang kuko sa atong asawa kay inig singgit kurog mo tala yun. Pariharatanan, sir. Hait? Hait ang kuko sa asawa, hait po ang kuko sa iring. Arejo sa asawa, Sir Lan. Ano naman? Grabe kayo. Ang samad sa kuko sa asawa, makadot niya ang iring. Daplis raman. Ha? Yan, kamlasan na ka? Nakamrasan, kadaghan na. Sa tingog si Ring? Meow. Ang asawa? Ah! Saman!